volleyball in the morning. Sa beach view. Natay shooting green mo sa kanto. Ay, kami. Grabe. Pirado ka mo kabulan, Col? Ha? Ano na uyunan mo sa anak, Col? Usap gisugot mo. Pero pinangka dyan mo si Col. Tinuod dyan mong gugma, ha? Tinood yun yan. Asa mo nakita? Di ay Nicole. Lambalay. Murag mga isda nga tingaring kay pakanon. Hello mga dudong, mga inday, welcome to my channel. Tara, sabay ta, muadto ta sa beach view kay na ay birthday dito ah. Tara, mag-tour ta. 20 minutes late. Okay, this is beach view. Sulod ta. Sulod ta, magbayad ta. Ang entrance fee diri is 100 pesos. This is beach view. Hala na sila yung mga tent po di ay oh. Ay, ero si Annie. Hello, Annie. Lama si Jessie, bye. Hello, Daddy Jessie. Thank you for coming. Hello, Nick. Hi, welcome to beach view. Oh, si Yay Unding. Si Yay Unding. Arat di Yay. Oh, hello. Hello, Iyay. Kumusta ka? Amo ang igsoon ni tatay. Pati ka gwapa. Okay, mo ni akong inyaan. Igsoon sa ako ang tatay. Ilahang kamagulangan. 80, ano gani ikaw, Iyay? 85 years old. Wow. February mag-86. Wow. O, nami, Iyay. Kaya nagsunod ikaw. Nakanti para pa'y malamba. Guwapa gihapon daw naliwat ko sa imo iyay ho. Uy, mga parintik ko. Hello. Masus ka mga guwapa ba? Ano da? Ano da ihimo nyo? Ay, May okay, bamuron. So, wala tubig. Oh, may bamuron to ba? Reno, okay. Sige. Aras. Oh, ito manang lura. Manang Wina. Yehe, naabot din ko. Naabot namin ko. Ano? Mag. Manang wanang uod karon pa ko shout out yan. Hi. Kami sa beach view. Yes. Overnight kami, sadya kami din. Yehe, dato-dato ay. Sino sponsor? Salamat sa niya. Sino sponsor si? Wina Pagdato. Salamat sa niya. Salamat sa Sonia Gising Pinusa. Og si Manang Wina. Si Wina Pagdato. Pagdato. Si Wilson Pagdato pa. Hindi Ay, din. Hala. Din bata mo din. Pila pa ka bulan daya? Hala, naglaag-laag ko ka. Pwede dumanda no. Yeah, dito sa birthday celebrant. Ako dyan Jai. Happy birthday, Jai. Pero edad mo, Jai? 60. Wow, sweet 60. And naa sila makeover nga iyahang makeup artist, iyahang kuya. Wow. Tagloy. Hello, Chloe. Hey, sir. Hello. Dili kayo. Naka-makeup. Shout out kay Mama. Salamat ma, like you. And so niya, mo na imong dalaga. Rim. Hi. Say hi. Hi. Spiro do ba? Clarence. And Pagda. Ay, guwapa sa screen Pagda to. Wow. Dara si Jessie, ang papa sa atong celebrant. Mo sponsor karon nga. Sponsor karon nga celebration sa birthday sa iyang mga anak. Yes.
Shout out siya kay Sonia, Jess. Shout out, ay, shout out sa imong uyab. Ina ba? Sa akong asawa nga si Sonia, padayon nakadiha kay padayon na pagkong ako. Hi everyone! Hello. Siyay. Kapag ka po mga video day, tayo ko tabato. Sagak ko tabato. Dara, magtorta. Okay, mga guys, ni hapon na kita kapag celebrate sa ilahang birthday. Wow! God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. Grabe pizza, ano daya just buy? Pizza party. And mga cakes ka gwapo sa cake, color violet, pink. Nagdumog na ditong dapita. Sa ilang birthday kami ko. Tawing! Hello! Blow! Baka nabilog po sa dumog-dumog. Bingo! Hello, dumog. Ari sa taga-din tayo. Taga-tagayin mo. Ari taga-sagayin. Kaya tayo din tayo ni tanan. Wag, makapit na mga Oh my. Gani, sadya gani ko dumog-dumog. Hoy! Hoy! Abili ko kanon. Hello! Hi! Ano yung pangalan, sir? Dude's Torta. Dude's Torta. Tour. D-U-D-Z space niya. Tour nga. D-O-U-R niya. Ha? Mag-shout out na dira. Dali. Sagayin. Sagay na. Tunay. Sagay na Dodong. Sagay. Muni ang gabi diri asa beach view and nasa like pictorial sa na model sa Tanduay. Welcome to my vlog. Natay shooting diri model sa Tanduay. Ay kami. Arison niyo mo, model bata mo. Model sa Tanduay. Gamit ka kung tap, no? Beach view. Unsa no? Di na ako sa no? Na ay kabataan. Nga nangaligo og mga tiguan. Dira pod ang mga hangs diri nagatubang. Taga Sagayen. Shout out kay Angel. Angel, kita man sa Angel imong uyab nimo? Ay, inyong uyab. Inyong uyab tanan. Jel, uyab ba? Mo diri unsa man inyong plano? Unsa plano ninyo? Palamig sa kailamig. Patunaw-tunaw. Berarti katong daw dinamit dapita. So kan hangin.
Ako lang dyan, kita po na nakukuha kayo kasi mga laro tungkol sa hangin. Wala, sa may init-init, para katagan. Ay, tamis. Murag mga isda na pinari-dari pakanton. Wala kanya. Talingaw. Lopa ang tubig, no? Dito ang tubig. Ah? Di? No? Grabe ka. Tugnaw. Lot, ano ka, Lot? Tugnaw, Lot. Nagtugog. Do balot ka, do itlog ka sa balot, Lot ba? Dali. Shout out where? Di mo uyab. Kay Al. Si Al. Lala it. Wala kang lala. Shout out to sa fried rice, si Angel and Tixie. Angel ang tiksi. Dali, atubang diri. Atubang. Kinsa ki Aisil si. Aisil. Shout out kang Jet Jet. Shout out kang mama, sugtan ko. Shout out po, Bupidikano. Shout out din ako sige sa Binay na kauban. Okay, sabi na. Nganong mo kaning uban po. Unay kayo siya. Erwin Ano Cardenas. nasakyan? Erwin Cardenas. Singo pa dahil bakanti sa akong sakyanan. Pero na murag karton. Karton na sono. Natundok mo rin karton. Shout out ko pre, shout out. I love you. Pare. Tadondo nga murag karton. Shout out. Tunay na. Unsay tunay? Ora. Si Angel dira. Angel. Si Al dira. Dali. Oh, mga bata, lingaw kayo. Sige, babay dira. Tikboy. Ingnas mama ni mo tikboy. Ay, oh, dali. Lingaw. Lingaw, si Kel. Oops. Ikil. Si Kel. Lingaw dira, bugnaw. Mag-inom na. Okay, Leah, shout out dira. Hi! Sa tourism. Yes. Sa tourism department. Hi, from tourism department. By the way, my name is Leia Birigan. Yes, lagay. Shout out Ay, wala ko yung uyang, so wala dapat i-shout out. Shout out sa incoming. No, yung Si Wingwing. Kasi nakapakailaron. Di ba si Wingwing? Ha? Tingnan mo si Wingwing. I-shout out ka ni Wingwing. I-shot na to na. Kana. I-shot na to na. Sige, kana. Taga Davao ka. Asa ka na sa nag-uyab ni Nicole? Atong birthday niya. September? November 25. Ato ka gipalili. Ay, kasi si Nicole. Kato iyang debu? Ay, siya pa ang ngalan? Ricky. Montesilio. Kai! Hi, Dayan Kai! Woo! Grabe, nakasimsot bay! Oo, di, siyempre. Di si mama mo, nagsimsot po. Magsimsot ka na abot si Papa. Dada! Ang Nicole! Why mo lagi, nubyo mo kayo, Dakol? Wow, grabe. Pirado ka makabulan, Nicole? 2 months, sir. Ha? Ano na uyunan mo sa anak, Col? Saan gisugot mo? Kasabot kay Ilonggo? Pero pinangka dyan mo si Nicole. Tinuod dyan mong gugma, ha? Tinood yan. Asa mo nagkita? Di ay Nicole. Ilang balay. Ay, yun sa man ninyo pagkuan, ang inyong communication. Di ba sa Tagum ka nagkuan mo sa Tagum Dok? Ano mo nakita? Davao, Tagum. I-invite sa ang birthday, sir, ni Adelia. Kamo ni Lia ang ang amigo.
Ay, dili. Chat-chat na may daan na ito. Ingon niya kang atelier. Nag-chat mo sa chat lang mo nag-ila? Kinsa may una nag-chat? Ikaw nag-una. Ganun, asa na nakita nimo ang profile ni Kuan? Scroll. Sa scroll tapos dito nakita nimo ang iyang kaanyag. Wow. Yay. So text through chat lang. Ay, maayo no, sana all. Pila, unsa man ka pag bisita kay Nicole every nalay question. So pag Anthony mo dito sa wala pa mo nakita, nag-uyab na mo. Uyab mo. Sa chat pa lang. Wow. Ano man pud call, unsa mo nakita ang call na? Gisabot call. Alam sabot Nya pa mo nagkuyog. Alam sir, magkakaroon. Sa chat buotan sa chat. Nagaan ang loob. Wow. Char! Unsa na year nimo? First year college ko. First year college na. So dito ka nag-cream dayon sa kuan. REC. Wow, sige daw. Kamo gid cool no. Pangga si Nicole ha. Sige. Mag-angkol na kanako. Nya. I-subscribe di mo ang Good Torta. Adlan na. Tanawan ako na akong Kiss the bride. Diyan. Sige, welcome. Sige. Karon ba ka dyan? karon ko sir. Sige, mao ni ang artista nga umaga ni Ugis. Kauban. Sa niya gikuan dyan. Ay, kisa mo niya kauban ni mo dyan? Kinugol, translate. Ha? Kinugol. Ninong ni Sheldrick. Kani po. Hatag-hatag po. Tingkol na sa kasal. Kasal na lang. Gugay doon. Bilay doon ni Sheldrick. Dyan? 4 niya kasal. 16 years ng 20. 25. Gani. Sige, salamat. Sige dyan. Sige, pasok. Sige. Sugod ng tagay. Bawal daw ang hilak. Why hilakay? Dapat maglakilak ba? Kinsa dyan? Ikaw ang dapat dili mo inom ka. Sige, may ara na saan na ni entertainer, oh. Sige, ano na? Dabar, walay, may cheeser. Pure lang, pure. Manang uwi na. Oh. Wow. Snacks da sa alas 10. Welcome. Shout out. Mag-shout out. Di mo batihan sila. Mag-shout out. Direct. Mag-shout out. Pareha ka ng cellphone. Meanwhile, Good night. Tulog na ta. 11:30 na. Kita kids tomorrow.